Uli lang, uli pa, uli ma. Uli lang mo ko pa ma. Uli lagi. Ila kay mino, eskwela mi ba? Ang trabaho mo laki kapag Uli. Yung gusto mo eskwela mi ba? Uli pa eskwela ma. Why eskwela? gusto mo magkakaton mo. Ora man gihapon mo eskwela mo. Ang eskwelahan ang makakwarta. Mas may pag mangurnal mo, kita ang magkwartahan. O, usa pa, mo eskwela mo. Wala na gihapon na, di ka mabuhi na. Mas may pag mangurnal ka. Kapag isip pa mo na. Mo ka namang makalampos ni paminaw ba, paminaw. Kung ikaw, miskwila ka, abot sa panahon, mahuman ng iskwila, mabuntisan ra gihapon, di ka human ng uban. Ikaw, mahuman kay iskwila, di ka katrabaho, kay makabuntis or makaunsa ba dira. Mas may namang hurnal mo, kay makakwarta ta. Kay sana magpa-eskwela ko ninyo, nga kita ang pangwartahan. Mauna, uli. Uli, balay, uli. Nen, nice na. Eskwela ko. Trabaho mo? Kay ulan na. Kapag mo trabaho ka. Uli ba? Uli, balay. Trabaho mo ba? Eskwela mo, ragi ako mag-eskwela mo. Kapag iskwela ba? Eskwela mo. Kalas-kalas mo kwarta, ha? Abot sa panahon, di lang gyapon mo katabang nako. Biyaan lang gyapon mo ninyo makakwart. Makahuman mo eskwela, lakaw mo. Ako ra isa mabiyaan ko. Mas mayroon diri mo sa malay. Kay basta dili mag-eskwela. Kapag isip trabaho mo? Gusto mi makatuon ba? Gusto mi makatuon. Sulod sa balay kay ulan. Diri ta kay maulan lang ba? Dali. Dito, kay diri magdisiplina pa ninyo diri. Disiplinahon ta mong tarong. Okay, lingkod. Okay, paminaw mo sa kuha ha. Eskwela mo. Unya, wa tay kwarta, wa man gani tay bugas. Abi pala anak unsa man mo eskwela nyo pag hinambog mo bisa wa tay kwarta aron mag kanang eskwela wala nang eskwela eh. Ang kanang eskwela ka hinambog man na para ino na kay grado. Wa tay Trabaho mo eh. ayaw na disiplinahan ta mo, practice mo pang hurnal kay ang hurnal kada hapon ang sweldo. Kanang eskwela ninyo. Dugay pa ko kabawian ang gasto nako sayang-sayang kung gasto ninyo di ko kakwarta. Ang hurnal mo para kada hapon mo na isweldo. Namo ikarimit ako. Kanang eskwela, butbut ng eskwela eh. Ay, magkatunan ng trabaho mga Pahambog na, pahambog ng eskwela kuno eh. Ron ingong nakahumag eskwela, wala. Way kwarta na. Dito mo surnal. Tudluan ta mo hurnal. Ilagay mo hurnal. Sige na, pagsapamulan mo. Eskwela mo. Di gihapon mo eskwela. Sayang-sayang ako gasto ninyo pa eskwelahon ta mo. Kasayang ras kung kwarta gasto na. Kung may pang mangurnal mo, makatabang pa mo sa kuha. Kapoy kay mang hurnal. Kapamalit ka tag. Kapoy. Si Kapoy. May manang eskwela. Mas Kapoy lang eskwela. Hurnal may dalira kay naay kwarta kada hapon. May manang eskwela may kining makahuman mininot ang trabaho. Hindi ka gusto magkatunan. Makahuman ka mo, basi niya mabuntisan ra ka. Nya Makahuman ko kag istorya. makabuntis. Mas may nang manghurnal mo kay dito mas bukid magpuyo. Dito sa bukid magpuyo na niyang kwarta kada adlaw. Gusto may makuha na mo ng hurnal. Sige na ipang hurnal Kwarta, sa ako. daghang kwarta. Nya kay miskwela mo. Kita ipangwartahan na ng kwaliha. Dito mo sa kwan. Pananom mo rito pang ay limpisa. Ay, hindi Paano? mo trabaho. Bakit kapag kinakatrabaho? Bakit may eskwela na naman kaya dagan pag may makatunan? Ayaw lagi ng eskwela kay pang garbo ng ina ng eskwela pahambog na aron ingnon kwartahan wa man ganit tay gikaon wa man ganit tay bukas wa man ganit tay kape wa man ganit tay asukar eskwela na noon mo kana kung ihatag ninyong balon ipamalit na lang ako ng asukar ug bukas makakaon pa ta Eskwela lagi. ay dili lagi eskwela lagi Kapag kasi trabaho mo? di man kakasabot lagi mima ikaw Eskwela lagi mo. eskwela di pagilis mo katong pang hurang Bakit pang may bukid trabaho lagi mo? Eskwela lagi. Eskwela lagi. pagbutas mo Eskwela lagi mo. ayaw Eskwela may eskwela lagi mo. May eskwela lagi. Kapag kasi tatawa sa bukid mo, init kayo. pagkuha mo kaysa Sige, mo. Anang, ay mo sige gunit o bulpin. Mas may pa inyong gunitan ka niyo. Sanggot, kay dili ta makakwarta. Sige na, Grace. Gusto ko mang maestra, mama. Matatabaw ko mang kunin mo Hindi ka gusto nga maging mahimong engineer mong anak ma? Asa mo kung ika gasto ninyo, mas may pagtrabaho mo. Kaya makakwarta ka na. Magtigong tagkwarta. Mali lagi niyo trabaho. Wala raw. Kapoy kayo. Mas mayo ang bulletin kay Gandra. Kana makita. Makakwarta mo sa bulpin. O tama, ito makahuman. Kauman ka sa pa mo makauman. Yayay ka mo trabaho. Baka sa kuman, antos ko ninyo. Buhi, magpa-eskwela ninyo. At least makahuman ng eskwela. Mag-eskwela. Bulak-bulak lagi ako mo. Abot sa panahon, magbulak-bulak lagi ako mo. Magbarkada lagi ako mo. Ang akong gasto sayang ra kayo. Wala na, sige, may trabaho ko sa angkod lang ka. May pangabala na mo na ma. Natin kung makabalo na mo magbasa. Kira may gawin ang sangkod. Makatunan na naman. Ay, gusto ko pa mga nga ako may nagpa ninyo. Wala, tama mo po dami. Wala, mali mo. Prinsipyo ba? Prinsipyo. O, nani, dito ka na itanong ro. May senaryo kay ulan-ulan. Ay, may parehas mo nga. Sige, nagparanggot. O, Jimmy, o. Naikuan dali, o. Hindi ko trabaho ma. Kaya kapag hindi trabaho ma, matulog eskwela ko anak. O,
kuan ba? Sige na, magdali mo. Okay, madali na yung trabaho ba? Asa man mo mukuan? Ano mo? Eskwela mo, wala maghapon ng eskwela lagi. Dili ka mabuhi anong eskwela ninyo. Buhi, magudlaw Dila ka tuwid ka mo pa eskwelahon ng gasto. Sayang kaya kung gasto. Wa niya. Dira mo mahuman. Huwag niya mahuman mo. Yaan na gyapon ko ninyo. Dira ko ninyo kandom. Nagmay ng diri mo. Kaya pa, hangtod-hangtod mag-uman tani urnal. Dapat kasi trabaho mapabasa sa eskwela kasi girang ginkot. Ligod. Sira. Hindi may trabaho lagi natapoy kayo. Anong gaya medyo kayo mo ulo? Usay nakuha niyo ng eskwela. Balik-balik pa man na. Kakakon mo eh. Kakakon mi. Nagkakakon naman mo. Tama na to. May may sa bukid ta kay makapananon ta. Makapangunan Kulang pa ta. ma, kulang pa ma. Napaikwan. Ulang pa ma. Ma, para makabalo ka ma, education is the key to success. Para makaahon ka sa crisis. Okay na ma, gusto ko mag-engineer. Dapat tayo po kuma. Anak kita minimo mo. Kabalo mo sukuro tapod mo. Kamu, ay na mo si Ikwan na ng anak kay una na ako ng uban, no? Nahuman sa ilang kurso. Ila ka tuig iaguan sa ginikanan. Himan-himan, pagka graduate oh, unsa? Tambay ra, ato bang og lamisa, may trabaho. Oh, Kaya sila mga lahi man mas tama. may pag gusto mo og kwarta, manghurnal mo. Tag 300 ang adlaw, ikwan ninyo na sa isa ka tuig ninyo. Pila inyong makwarta. Baka pamalit pa mo bisag unsa gusto mo sakyanan, gusto mo yuta, gusto mo pataod og balay. Oh, tanawa ko. Nga wa ko'y grado. Buhi man lang kita mo. Utok gamita ba? Utok inyong gamita. Pastilan ninyo. Utok ay na si eskwela. Wala trabaho urnal. Diya dako ang kwarta. Tanawag makahuman mo nya. Iman-iman mag gasto-gasto kung dako niya abot sa panahon makagraduate mo. Wa mo'y trabaho kay di mo matrabaho kay Ma, patian mo ay say na. Mindset pa utok. Maya, hindi kumpara na. Makikita parehan niya ba? Di lagi, urnal lagi. Urnal. At naman tayo sa iya kung sityo, kami magusto man yung makatuon. Kaya eskwela kami. Pila lagi. Mas may pang mangurnal mo. Oh, parang mga bata. Eskwela na gusto eskwela kaya ano sila kung Ay, sige, parehan yung utro po ka. Wak po kay grado. Magsige ko na ng mga bata. Mas may pagpahurnalo na ako na sila. Makakwarta pa ta. Ma, tama na. Kuya diha. Tama na, ma. trapod ka. Sunod mo, katulog mo, tigo mo kusog, kayo ma, abante ta sa bukid, manghurnal ta. Sige, sunod. Sunod na. Sunod. Tawa na. Diyo, kay utro po kang way grado. So, what's up mga tatanaw? So, shoutout day kang Aljen Garcia, babaeng Joker Masayaw, Man Kiliana, Michael Mix Vlog, Jory Buhol, Mr. Bird, Katropa Arch Tutorial, Tonton Balago, Sweetie, Slowly, and sa akong maestro diya sa DCC, kay special mention kay Sir Aljon, Sir A.G. Alcacid, kay Sir Aljon, kay Sir Herwela, and kana lang no sa mga maestro diya sa DCC. shoutout mo daw. Oh, shout out ko kay Precious Pineda ang pag-amping na pero may ugnara ko sa suporta. Sound to na pamalay. Sige ka dun. Og shout out po kung kang Harold Jason Heronimo og kang Kent Abi og kang Vincent Abi kang Fritz Abi. God bless. Pahabol daw, Moriel. Ay cut na lang to. Yeah, shout out na ako akong mga classmate na sa eskwelahan. Shout out kay Dave Adang, kang Ken Jimenez, kang Pasadilla Peter, kay basta mga kuan ka na ako mga amigo kay nako na sa eskwelahan. Shout out sa inyo diha tol. O, pakipalo sa akong Facebook page, Dodong Lagan kayo. O, kanalang, daghang salamat.